Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Disyembre 16, giuluhan og ang mga tunukon nga korona, usa ka korona sa himaya. Ang atong teksto makita sa Mateo 24:30. Og unya magapakita diha sa langit ang ilhanan sa anak sa tawo. Og unya ang tanang kabanayan sa yuta managminatay. Og ilang makita ang anak sa tawo nga moabot nga sinapwang sa mga panganod sa langit og inubanan sa kagahom dakong himaya. Kapaglaom, si Kristo mobalik sa mga panganod sa langit uban ang gahom og dako nga himaya. Kinsa ang makigtagbo kaniya nga malinawon? Kinsa ang makaapil sa maong gidaghanon diin kining mga pulong igasulti? Siya mo anhi aron paghimayaon sa iyang mga kabalaan o pagadayigon sa tanan kanila nga mga nanagtuo. Kini mao'y gitawag nga ang mahimayaong pagpadayag sa halangdong Dios ug atong manluluwas nga si Kristo sa ang pag-abot malabuan ang tanang himaya nga sukad wala makita sa mata. Labaw pa sa bisan unsa nga nahuna-unaan nga handurawan mao ang iyang personal nga pagpadayag sa mga panganod sa langit. Unya adunay hingpit nga kalainan sa pagpaubos nga nasaksiyan sa iyang unang pag-ani. Sa una, siya mianhi ingon nga anak sa walay kinutuban nga Dios, apan ang himaya gitaguan sa bisti sa tawo. Siya mianhi nga walay kalibutanong pagpakita sa pagkaharianon, walay makita nga pagpadayag sa himaya. Apan sa iyang pag-ani sa ikadua, siya mag-aabot uban sa iyang himaya ug himaya sa amahan ug inubanan sa mga panon sa mga manulunda sa langit. Sa dapit sa korona nga mga tunukon, nga maoy nakahugaw siyang agtang, iyang gisulob ang korona sulod sa usa ka korona. Dili na siya pagabistihan sa mga bisti sa pagkamapaubsanon. Uban sa daan nga rianong pupong ang gisulob kaniya sa mga nagbiay-biay kaniya. Dili na siya muanhi nga magasulob sa usa ka kupo nga mas puti pa kaysa labing pinakamaputi nga kupo. Diha sa iyang bisti og paa usa ka ngalan may sulat, Hari sa mga hari o Ginoo sa mga ginoo. Ingon nga representante sa Dios si Kristo nagpakita sa tawhanong unod bisan pa diha sa dagway sa tawo. Siya mao ang anak sa Dios ug ang kalibutan gihatagan og kahigayunan nga makita kung unsaon pagtagad sa Dios. Si Kristo nagpahayag, ang nakakita kanako nakakita sa amahan. Juan 14:9. Apan sa iyang pag-abot sa ikaduhang higayon, ang pagka-Diyos niya dili na matago. Siya magaan hiingon nga managsama sa Diyos, ingon nga kaugalingong hinigugma nga anak, prinsipe sa langit ug yuta. Siya usab mao ang manunubos sa iyang katawhan, ang taghatag ug kinabuhi. Ang himaya sa amahan ug anak makita nga usa unya siya magasidlak nga mahimayaon at tubangan sa iyang mga ansyano. Isaiah 24:23. Mga kapaglaom, makasugata ba kita kang Hesus nga malinawon inig ari niya? Ang iyang pag-abot puno sa himaya nga sukad na sukad wala pa makita sa mata. Sa unang pag-anhi ni Hesus diri sa yuta, siya usa ka kabus ug wala ihil-i nga tawo. Apan sa iyang pag-abot sa ikaduha, inubanan sa iyang mga manulunda. Siya magabisti og harianong kupo nga adunay nahisulat nga hari sa mga hari o Ginoo sa mga ginoo. Dili na siya usa ka tawo nga gipurong-purungan og korona nga tunukon, kun dili korona sa himaya. Makaapil baka kita sa mga panon nga magaingon, ania siya karon pagadayigon sa tanang manadto. Mag-ampo kita. Diyos ug may gugmaon namo nga man sa langit. Inaot pag Ginoo nga sa pag-anhi ni Kristo sa ikaduha kami andam nga magasugat kaniya inubanan sa kalinaw. Nagaampo kami nga unta uban kami niadtong mga managtuo niya nga nakaingon nga maghatag og pagdaig kaniya sa iyang gibuhat nga pagtubos kanamo.
Salamat nga pinaagi kaniya kami makatagantam ang kaluwasan nga kadugay na niya itanyag sa tanan. Sa ngalan ni Jesus nga among manluwas. Amen.